Children of God, mga anak sa Diyos. Daghang tao karon mangutana kon makita ba gyud sa Biblia ang pulong nga Catholic Church. Ang pulong nga Catholic gikan sa Greek nga Catholicos nga nagpasabot universal o para sa tanan. Kay gikan kini sa Grego nga pinulungan, naturalmente nga ang pulong Catholic Church dili makita sa English nga mga hubad sa Bible. Apan ang Griego nga pulong Ecclesia Catholicos. Ecclesia pasabot iglesia o simbahan, Catholicos nagpasabot universal o tibuok. Nasa Acts of the Apostles o buhat sa mga apostoles. Kapitulo 9 bersikulo 31. Kini nag-ingon, "Then the church throughout Judea, Galilee, and Samaria enjoyed a time of peace and was strengthened. Living in the fear of the Lord and encouraged by the Holy Spirit, it increased in numbers." Acts 9:31. Sa binisaya nga hubad, kini nag-ingon, unya ang simbahan sa tibuok Judea, Galilea ug Samaria nakatagamtam og kalinaw ug nalig-on. Sila nagpuyo nga may kahadlok sa Ginoo ug dinasig sa Espiritu Santo sila midaghan. Ecclesia Catholicos, Iglesia Katolika. Ug para usab sa klaro nga konteksto, ang Acts of the Apostles o buhat sa mga apostoles, Kapitulo 9, bersikulo 31, sumpay ni sa dramatic story sa conversion of St. Paul sa road to Damascus. Tungod kay si Saulo, nga saulahi na himong Apostol Pablo, mihunong sa paglutos sa simbahan o misugod sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, naturalmente ang mga komunidad sa mga magtotoo ginhawa gamay. Nakapahulay gikan sa pagtago-tago ug mao nga sila nakatukod og lig-on nga pundasyon. Kini nga mga komunidad sa mga magtotoo nga mao ang komunidad sa Judea, Galilea ug Samaria gitawag nga Ecclesia Catholicos, Iglesia Katolika, Catholic Church. Dili INC 1914, dili dating daan 1980, dili born again movement, Ecclesia Catholicos, Iglesia Katolika, simbahang Katoliko. Si Saint Ignatius of Antioch, usa sa unang migamit sa pulong nga Catholic Church. Kini nagpakita nga sukad pa sa unang mga siglo nailhan na ang simbahan isip Iglesia Katolika. People come, people go, but the church remains. Karon og kaniadto nagpabilin ang simbahan ni Kristo, ang Iglesia Katolika. Kini dili tungod sa mga antigo nga mga tao o mga programang epektibo kayo. Kini tungod kay ang simbahan nagpabilin kang Kristo o giniyahan usab sa Espiritu Santo. Mao nga bisan daghang pagsulay, paglutos og kontrobersya sa kasaysayan, ang simbahan nagpabilin nga buhi ug nagpadayon sa misyon ni Kristo hangtod karon. Karong adlaw sa pista sa Pentecostes, mao ni ang adlaw natawhan sa simbahan. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa pagpakita ni Jesus sa mga apostoles human sa idyang pagkabanhaw ug sa paghatag niya sa Espiritu Santo ngadto kanila. Gikan sa kahadlok o pagkulong sulod sa balay, ang mga apostoles nahimong isog nga mga saksi ni Kristo. Ug gikan sa Jerusalem, sila nilambo ug nanaghan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang Espiritu Santo mo'y naghatag og kusog ug kinabuhi sa simbahan. Sa Ebanghelyo, mingon si Jesus, "Receive the Holy Spirit." John 20:22. Sa binisaya nga hubad, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kini nga higayon mao'y gitawag nato nga Pentecostes, diin ang simbahan na tao pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Sa wala pa kini nahitabo, ang mga apostoles puno sa kahadlok. Puno sila sa kalibog human sa pagkamatay ni Jesus.
Nagpabilin sila sa sirado nga lawakay, nahadlok sila in town nga dakpon sad sila. Apan sa dihang gidawat nila ang Espiritu Santo, nausab ang ilang kasing-kasing ug nahimo silang isog nga mga misyonero. Ang gahom nga ilang nadawat dili gikan sa ilang kaugalingon kundi gikan sa Dios. Mao sab kini ang nahitabo sa simbahan sulod sa 2,000 ka tuig. Bisan adunay mga kasaypanan sa mga miyembro niini, ang simbahan nagpabilin nga buhi tungod kay ang Espiritu Santo naggiya og nagligo niini. People come, people go, but the church remains. Daghang mga tao ang nahimong mga ilado, daghang mga empires ang gikahadlukan kaniadto, daghang institusyon ang natukod kaniadto, apan niining tanan nagpabiling nagbarog ang simbahan. Karon og kaniadto nagpabilin ang simbahan ni Kristo, ang Iglesia Katolika. Kini dili tungod sa mga antigo nga mga tao, mga programang epektibo kaayo. Kini tungod kay ang simbahan nagpabilin kang Kristo o giniyahan sa Espiritu Santo. Ang Roman Empire nga kaniadto naglutos sa mga Kristiyanos na hugno, apan ang simbahan nagpabilin. Daghan nga mga hari, mga diktador, bisan mga ideologies ang nisulay sa paglaglag sa simbahan, apan ang simbahan wala jud napapas. Kini usa ka dako nga timailhan nga adunay gahom sa Dios nga nagbantay ug nagpalig-on sa simbahan. Mao nga dili ta angay mahadlok sa mga pagsulay ug krisis nga atong makita karon sulod ug gawas sa simbahan. Kitang tanan nga nabunyagan nakadawat usab sa Espiritu Santo ug gitawag sa pagpuyo isip matinud-anong mga Kristiyanos. Ang Espiritu Santo naghatag og kaalam, kusog, giya sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Kung adunay kalibog o kasakit, ang Espiritu Santo mo'y muhatag nato kalinaw ug paglaom. Kung adunay tentasyon o kahuyang, ang Espiritu Santo mo'y mulig-on sa atong kasing-kasing. Ang problema usahay kay daghan kayo ang tingog sa kalibutan nga atong ginapaminaw kaysa sa tingog sa Espiritu Santo. Mas dali ta mahaylo sa tingog sa social media kaysa sa pulong sa Dios. Mao nga kinahanglan gyud pod intaw nato nga magampo matag adlaw aron mahimo ta nga open no, sa giya sa Espiritu Santo. Kung tugutan nato ang Espiritu Santo nga mulihok diha sa atong kinabuhi, mahimo pod baya tang instrumento sa gugma ug kalinaw sa kalibutan. Ang Espiritu Santo mo'y naghatag og kusog ug kinabuhi sa simbahan. Ikaduhang punto, ang Pentecostes nagpahinumdom usab nga ang simbahan dili usa lamang ka organisasyon apan usa ka buhing lawas ni Kristo. Daghang tao karon musaway sa simbahan tungod sa mga kahuyang o sala sa pipila ka membro ani. Gani na yung mga tao nga mugawas sila sa simbahan tungod kay na sila dili maayo nga na-experience sa usa lang ka tawo. Apan kinahanglan nato nga hinumduman nga ang simbahan dili tinukod sa tao. Si Kristo mismo ang nagtukod niini ug ang Espiritu Santo mo'y nagpadayon sa iyang misyon. Ang simbahan sama sa usa ka barko nga usahay maigo sa unos apan dili malunod kay anaa si Kristo ini. Mao nga kinahanglan dili ta mawad-an og paglaom bisan unsa pa man ang atong makita nga problema karon. Ang Espiritu Santo padayon nga naglihok aron bag-uhon o balaanon ang simbahan. Gani, human paghatag ni Jesus sa Espiritu Santo, mingon si Dia, whose sins you forgive are forgiven them. John 20:23. Sa binisaya nga hubad, ang mga sala nga inyong pasayloon, mapasaylo kanila. Kini nagpakita nga ang simbahan gitugyanan ni Kristo og misyon sa pagdala sa kapasayloan og kalinaw ngadto sa kalibutan. Ang kalibutan karon puno sa daghang kasuko, panagbangi o pagkabahin-bahin.
Mubasa ka sa social media, daghan kayo ni. Daghang pamilya ang nagkagubot tungod sa pride o kakulang sa pagpasaylo. Daghang nasod usab ang nag-away tungod sa gahom o sa interes. Apan ang Espiritu Santo nag-awhag nato sa pagdala og kalinaw o pagdalag panaghiusa. Ang tinuod nga Kristiyanos dili magpabilin sa kasuko ug pagdumot kundi mutugot nga ang gugma sa Dios mulihok sa ilang kasing-kasing. Ang Pentecostes nagpahinumdom usab nga ang simbahan dili usa lamang ka organisasyon apan usa ka buhi nga lawas ni Kristo. Story time. Nay nangutanan nako, Father, 2026 naman taon, Father. Nganuman in taon nga ang simbahan muhatag pa man og dakong bili aning mga tradisyon o kining magisterium o teaching authority sa simbahan. Ug nganong dili lamang in taon nga didto na lang ta focus sa sula eskriptura. Father, personal ra ba ng pagtuo? Dili ba day pwede nga maningkamot aho-aho na lang para sa kaluwasan? Ang tubag mao nga dili sakto nga sula eskriptura lang. Kay bisan gani ang Biblia mismo niagi sa proseso sa simbahan, pinaagi sa giya sa Espiritu Santo. Wala mahulog gikan sa langit ang kumpleto nga Biblia. Kay ang simbahan mao'y nag-ila o nagtipig, nag-approve sa kanon sa kasulatan. Ang sacred tradition mao ang mga pagtulunan o pagkinabuhi nga gipasa gikan sa mga apostoles ngadto sa simbahan bisan sa wala pa nasulat ang Biblia. Ang magisterium importante sad kaayo kay pinaagi sa magisterium mao ang katungod sa simbahan sa pagtudlo ug paghubad sa pagtuo aron malikayan ang sayop nga interpretation. Kay kung kutob ra jud ta ning mga personal, masamot ta og kabahin. Kay daghan naman ang mga nagsumpaki nga interpretation sa balaang kasulatan. Who will say this is right interpretation? Who will say this is wrong interpretation? It is the Catholic Church. Iglesia Katolika. Dili laing sekta, dili laing relihiyon. Ang makahatag sa saktong konteksto aron masayod tas kamatuoran mao ang simbahang Katoliko. Konteksto mao yawi sa kamatuoran aron malikayan ang sayop nga pangatarungan. Unsay gibalik-balik nako permi. People come, people go, but the church remains. Daghang mga tao ang nahimong mga ilado, daghang mga empires ang gikahadlukan kaniadto, apan niining tanan nagpabiling nagbarog ang simbahan. Karon og kaniadto nagpabilin ang simbahan ni Kristo, ang Iglesia Katolika. Kini dili tungod sa mga antigo kay nga mga tao o mga programang epektibo kaayo. Kini tungod kay ang simbahan nagpabilin kang Kristo o giniyahan usab sa Espiritu Santo. Mao nga ang Biblia, tradition o magisterium dili magkontra kundi nagkahiusa sa pagpasa sa kamatuoran ni Kristo ngadto sa kalibutan. Ang Espiritu Santo mo'y nagpadayon sa paggiya sa simbahan aron mapreserbar ang kamatuoran sa Ebanghelyo hangtod karon. Children of God, mga anak sa Dios. Daghang tao karon ang gusto mosunod kang Hesus apan dili gusto nga mahimong kabahin sa simbahan. Mao na nga mingon sila magbuhat na lang sila ilaha nga kaluwasan, no? Apan dili gusto ni Hesus nga mabuwag tagikan sa iyang simbahan. Ang simbahan mao ang pamilya sa Dios, din kita gipakaon pinaagi sa Eucharistia o gigiyahan pinaagi sa mga sakramento. Kung mag-inusara lamang ang tao sa pagbuhat sa paghubad sa Biblia, dali mutunga, dili musamot og kadaghan ang kalibog ug pagkabahin-bahin. Mao nga adunay libuan ka denominations karon nga adunay intay nagkalain-lain nga interpretation sa kasulatan. Apan ang Espiritu Santo na nag-awhag sa panaghiusa ug sa kamatuoran. Busa kinahanglan higugmaon nato ang simbahan bisan adunay mga kahuyang ang iyang mga membro. Kay pinaagi sa simbahan
padayon nga naglihok si Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.